Atong tukion ang sugilanon sa usa ka pastor sa New Caledonia. Kini ang sugilanon ni Pastor Stanislas nga nagauluhan, ang Dios sa akong apuhan. Si Stanislas nidako sa usa ka Kristohanong pamilya nga puno sa kultura, pagtuo ug tradisyon. Ikaduha siya sa 8 ka magsuon. Apan miabot ang dakong kasubo sa dihang namatay ang iyang amahan sa aksidente samtang buntis pa ang iyang inahan sa ilang kinamangurang igsuon. Tungod kay lisod at timanon silang tanan, gipadala sila sa ilang mga apuhan. Sa balay sa iyang mga apuhan, unang nasaksihan ni Stanislas ang tinuod nga debosyon sa Dios. Matag buntag, makamata siya nga adunay kandila ug makita ang iyang mga apuhan nga nagluhod sa pag-ampo. Apan misulod sa iyang hunahuna ang pangutana, kung maayo ang Dios, ngano nga nag-antos man kaayo ang akong apuhan nga matinud-anon man kaniya? Pagka-teenager niya, napalayo siya sa iyang pagtuo. Misulod siya sa pagpanigarilyo, pag-inom, pagpangawat, apil ang car theft o pagpangawat og sakyanan o drug trafficking. Usa ka gabii, hubog siya og nagmaneho sa kinawat nga sakyanan. Nakadungog siya og tingog sa iyang kasing-kasing. Unsay imong gibuhat? Mao ba ni ang gusto nimong katapusan? Nakamatngon siya. Sa sunod buntag, mibiya siya sa kriminal nga kinabuhi. Nibalik siya sa ilang lungsod aron magsugod pag-usab. Human sa usa ka tuig ug tunga nga paningkamot, misulod siya sa militar sa edad nga 18 ug nakakita og tarong nga trabaho. Sa ulahi, nagkapamilya siya ug nagkaanak og 2, apan tungod sa mga kasakit nga nangagi, nagbulag sila. Naghangyo ang amahan sa babay nga hatagan niya og ikaduhang higayon ang ilang relasyon. Ang iyang partner gikan sa Seventh-day Adventist nga pamilya ug gusto mo balik sa simbahan. Miingon si Stanislas, "Nasulayan ko na ang tanan. Tingali panahon na nga sulayan si Jesus." Nagsimba sila sa lain-lain nga adlaw. Siya sa Domingo, ang iyang asawa sa Sabado. Apan nakita niya ang kausaban. Mas malinawon ug malipayon ang babay. Usa ka adlaw, miuban siya sa Sabado nga pagsimba. Didto natandog ang iyang kasing-kasing. Gisugdan niya ang Bible study ug didto niya nasabtan ang mga tubag sa iyang dugay ng mga pangutana. Naila niya ang tingog nga iyang nadungog kaniadto, mao gihapon ang Dios nga karon nagigsulti kaniya pinaagi sa pulong. Miingon siya, "Nakaamgon ako unsa ang tinuod nga pagtuo." Sa dili madugay, nagminyo sila ug nabautismohan silang 2. Paglabay sa 2 ka tuig, nieskwela siya sa Adventist University sa Fiji ug nikuha og degree sa teolohiya. Karon, usa na siya ka pastor sa New Caledonia. Nag-alagad sa Dios dili na tungod sa tradisyon, kundi tungod sa tinuod nga pagtuo ug personal nga relasyon kang Kristo. Ang 13th Sabbath offering makatabang sa pagtukod og center of influence sa Wallis aron mas daghang kinabuhi ang matandog sama sa kinabuhi ni Pastor Stanislas Wenegay.